Eschatology, Class Note number 5. The time of Christ coming for the church. Ang panahon sa pag-anhin ni Kristo alang sa iglesia sa dispensasyon sa grasya. Adunay tulo ka posisyon kalabot ni ining pag-anhin ni Kristo alang sa iglesia. Sumala sa ato anang natun-an, ang tulo ka mga posisyon o teorya mao ang pre-tribulation rapture theory, mid-tribulation rapture theory, ug ang post-tribulation rapture theory. Apan aduna pay laing teorya mahitungod sa pag-anhi ni Kristo alang sa iglesia niining dispensasyon sa grasya. Kini mao ang partial rapture theory. Niini nga teorya, ang mga espirituhanon lamang nga mga magtutuo ang lalinon sa dili pa ang dakong kasakitan. Ang mga karnal nga mga magtutuo sumala niining mao nga teorya mahabilin sa yuta sa usa ka matang sa purgatorio aron putlion sa kalayo sa kasakitan. Karon ato ang tukion kining una nga teorya. Ang una nga teorya ni mao ang partial rapture theory. Kini nga teorya sa pagkatinuod usa ka pre-tribulational nga panglantaw sa rapture. Apan kini mas nagtutok sa mga sakop nga lalinon inay kaysa panahon. Popular kini sa mga holiness nga grupo nga nagtudlo sa pagwagtang sa daan nga kiniiya o sinless perfection isip mga kinahanglanon aron makaapil sa rapture. Kini nga panglantaw gihuptan sa mga tao nga sama nila ni R. Govet, G.H. Lang, D.M. Panton, G.H. Pimber, G.C.S. ug Austin Park. Ang partial rapture theory gibase sa sayop nga pagsabot sa doktrina sa pagbalaan or sanctification. Ang pipila ka mga proof text nga sayop ang paggamit sa dispensational nga pagsabot. Sama na lang sa Mateo 24:41 o 42. Duha ka babay ang maggagaling sa galingan, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Busa man nagtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kung unsang taknaa mo anhi ang inyong Ginoo. Walay ideya sa rapture niini nga tudling sa bersikulo. Ang rapture kabahin sa misteryo nga kamatuoran mahitungod sa lawas ni Kristo nga wala pa igapadayag ni adtong panahona nga nasulat ang Mateo 24. Ang Mateo 24:39 nagpakita nga ang usa nga gikuha wala lalina kundili gikuha sa paghukom sama sa mga dili magtutuo nga gikuha sa baha. Kini mahitabo sa katapusan sa kasakitan sa pag-anhi sa anak sa tao. Ikaduhang bersikulo nga sayop ang pagsabot mao ang Mateo 25:1-13. Ang sambingay sa maalamon ug ang binuang nga ulay nga nag-ingon, busa pagbantay kamo kay wala kamo manghibalo sa adlaw ni satakna sa pag-abot sa anak sa tao. Ang mga kamatuoran nga atong makita niining mao nga teksto mao nga kini ang pag-anhi sa anak sa tao may kalabutan sa Israel sa katapusan sa kasakitan ug busa walay kalabutan sa rapture sa dili pa ang kasakitan. Sigurado nga ang atong Ginoo dili gayud moingon ngadto sa usa ka bahin sa lawas ni Kristo sa iyang giingon sa mga binuang nga ulay, wala ako makaila kaninyo. Ang partial rapture theory nagtudlo nga kadtong mahibilin aron moagi sa kasakitan putlion. Apan kini nga mga tudling nagbutang kanila sa taliwala sa mga wala maluwas. Ikatulo nga bersikulo nga sayop ang pag-aplika mao ang Lucas 21:36. Apan managtukaw kamo sa tanang panahon nga magapangamuyo aron modaog kamo sa paglikay niining tanang mga butang nga mahitabo ug sa pagtindog sa atubangan sa anak sa tao. Ang biblikal nga kamatuoran nga atong makita dinhi mao nga
Kini nga pasidaan nahitabo dihang si Kristo nagdiskurso didto sa bukid sa mga Olibo. Nga klarong nagtudlo nga ang kasakitan mahitabo sa dili pa moanhi ang anak sa tao pagbalik. Ang gihisgutan nga pag-ikyas kini dili gikan sa kasikitan kundi gikan sa litag nga moabot sa tanan nga nagpuyo sa naong sa tibuok yuta. Kini nga kasulatan anaa sa samang konteksto sa duha nga mga nag-una nga mga bersikulo. Ikaupat nga bersikulo nga sayop ang pag-aplika sumala sa dispensasyonal nga set-up niini mao ang Hebrews 9:28. Mao man usab si Kristo sa gihalad na sa makausa aron sa pagdala sa mga sala sa daghan mopakita sa ikaduha gawas sa sala kanila nga nagapaabot kaniya ngadto sa kaluwasan. Ang magsusulat sa Hebrehanon nag-ingon nga si Kristo karon nagpakita sa atubangan sa Dios alang kanato. Og kini ang samang mga tao sa bersikulo 28 nga kaniya siya mopakita sa ikaduhang higayon. Ang tanan nga nagpahimulo sa buhat ni Kristo mao ang mga nagapaabot kaniya. Ang hulagway dinhi mao nga ang labawng pari migula gikan sa sanktuaryo sa adlaw sa pag-ula Leviticus 16. Human matapos ang buhat sa pag-ula alang sa mga sala sa katawhan. Ikalima nga bersikulo nga sayop nga pag-aplika sumala sa dispensational nga setup maong 2 Timothy 4:8. Sukad karon natagana na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong nga igahatag kanako sa Ginoo. Ang maghuhukom nga matarong ni adtong adlaw ug dili lamang kanako kundi usab sa tanan nahigugma sa iyang pagpadayag. Unsay biblikal nga kamatuoran dinhi? Walay bisan unsa dinhi nga nagsugyot og partial rapture. Hinunoa si Pablo nag-ingon nga ang Ginoo adunay ganti usa ka purong-purong sa pagkamatarong alang ni adtong nahigugma sa iyang pagpadayag. Ang partial rapture theory napakya sa pag-ila sa dispensasyonal nga mga kalainan tali sa Israel ug sa lawas ni Kristo. Tungod ni ana nasagol ang mga kamatuoran nga alang sa lawas ni Kristo ug ang mga kamatuoran alang sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa yuta. Ikaduha nga ato ang hisgutan ining ato nga pagtuon mao ang pre-tribulational rapture theory. Kung dunay moingon nga ang kasulatan wala nagsulti nga ang iglesia karon pagalalinon sa dili pa ang kasakitan, mahimo usab nato kining tubagon nga walay bisan usa-usab ka bersikulo nga atong makita nga nag-ingon nga ang iglesia pagalalinon sa tunga-tunga o human sa dakong kasakitan. Ang pre-tribulation rapture view gibase sa mga kalainan tali sa Israel ug sa lawas ni Kristo, tali sa gitagna nga katuyuan sa gingharian sa Dios ug sa wala gitagna o misteryosong katuyuan sa Dios alang sa iglesia. Ang wala gitagna o wala gipropeseya nga misteryong katuyuan sa Dios nagginahanglan og pre-tribulation rapture. Ang lawas ni Kristo dili hilisgutan sa daang tugon nga panagna. Apan ang kasakitan usa sa mga nag-unang tema sa panagna. Sanglit ang mga tao ug ang mga panghitabo sa kasakitan klaro nga gitagna ug walay bisan usa ka pulo nga naglakip mahitungod sa lawas ni Kristo. Nan makatarunganon lamang nga kita mohatag og konklusyon nga walay dapit diha sa kasakitan alang sa lawas ni Kristo o sa iglesia ni ining dispensasyon sa grasya. Ilabi na nga walay pamahayag nga sukwahi ni ini diha sa balaang kasulatan. Walay bisan unsa sa balaan nga katuyuan sa kasakitan nga may kalabutan sa lawas ni Kristo. Ang katuyuan sa Dios sa kasakitan adunay duha kabahin. Una,
Kini mao ang panahon sa pagbadlong sa nasod Israel aron pagdala kanila ngadto sa paghinulsol ug sa pag-andam kanila sa pagdawat sa ilang gisaad nga Misayas. Kini gitawag nga panahon sa kasamok o Jacob's trouble. Jeremiah 30 verse 7. Pagkadako ni anang adlaw sa pagkaagi nga walay mausa nga sama kaniya, ngani maoy panahon sa kasamok ni Jacob apan siya maluwas gikan ni ana. Mabasa usab nato kini mga close references, Deuteronomy 31-3, Isaiah 61 verse 2 and 3, Zechariah 12 verse 10, Isaiah 54 verse 7-17, Jeremiah 30 verse 11. Ikaduha nga katuyuan sa dakong kasakitan mao ang pagsilot sa mga nasod dili lamang tungod sa ilang mga sala kundi tungod usab sa ilang pagtratar sa iyang piniling katawhan. Isaiah 63 1-6 and Ezekiel chapter 38 verse 14-23. Ang mga manalagna sa daang tugon puno niining duha ka tema, mahitungod sa kasakitan, apan hilom sila mahitungod sa bisan unsang katuyuan sa Dios uban sa lawas ni Kristo. Ang kasakitan mao ang panahon diin ang kapungot sa Dios ibukbo. Og si Pablo naghimo niini nga klaro nga kita niining dispensasyon sa grasya giluwas gikan sa umaabot nga kapungot. 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. Og sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga minatay, si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kaligot-got nga umalabot. Ang mga mid-tribulationalists nakig-argue nga walay pagpakita sa kapungot sa Dios hangtod sa ikaduhang tunga sa 7 ka tuig sa panahon nga kasagarang gitawag kasakitan. Samtang ang mga post-tribulationalists nakig-argue nga ang kapungot sa tibuok 7 ka tuig mao ang kapungot ni Satanas, ug nga ang kapungot sa Dios wala ibukbo hangtod sa katapusan sa 7 ka tuig. Diin ni anang panahon na ang mga balaan pagalalinon aron makaikya sa kapungot og pagsugat sa Ginoo sa kahanginan samtang siya mokanaog sa yuta. Ikatulo nga atong pagatukion mao ang mid-tribulation rapture view. Alang nila ang kapungot sa Dios moabot lamang sa ulahing 3 og tunga ka tuig. Busa walay makapugong sa iglesia sa pag-apil sa unang tunga sa simana. Ang pipila ka tigpasiugda niini nga panglantaw nag-ingon nga ang ikaduhang tunga lamang sa simana ang angay itudlo nga kasakitan. Ang uban nagtawag sa unang 3 ka tuig ug tunga nga kasakitan, ug ang ikaduhang 3 ka tuig ug tunga gitawag nilang dakong kasakitan. Ang tanang mid-tribulationalists nagkauyon nga ang unang tunga naglangkob lamang sa kapungot sa tao ug sa kapungot ni Satanas. Ang mid-tribulationalists nakig-argue nga ang rapture gihulagway sa pagkayab sa duha ka saksi diha sa pinadayag 11:12. Og nadungog nila ang usa ka dakong tingog gikan sa langit nga nagaingon kanila, sumaka kamo ngari, og mingsaka sila sa langit diha sa panganod og nakakita kanila ang ilang mga kaaway. Kini nga panglantaw dili katuuhan tungod sa daghang mga hinungdan. Una, kini mahitabo sa dili pa ang pagpatingog sa ikapito nga trompeta nga giingon nga nagtimaan sa punto sa rapture. Sunod, kini nga duha ka saksi, duha ka individual nga mga lalaki. Dili sila makarepresentar sa tibuok lawas ni Kristo. Dugang pa, kining duha nagsaksi sulod sa 3 ug tunga ka tuig sa siyudad sa Jerusalem. Ug adunay gahom sa pagpatay sa ilang mga kaaway, pagtakop sa langit, sa paghimo sa tubig nga dugo, ug sa paghampak sa yuta pinaagi sa mga piste. Aduna by mid-tribulationalists nga moangkon nga kini mao ang tahas sa iglesia? Katapusan,
walay paglalin sa mga buhi nga mga balaan niini nga konteksto. Hinunoa kining duha ka saksi gipatay ug ang ilang mga patay nga lawas naghigda sulod sa 3 ka adlaw ug tunga diha sa dalan sa Jerusalem. Human niini sila gibanhaw o gidala ngadto sa langit. Walay bisan gamay nga pagkasama niini sa rapture nga gihisgutan ni Apostol Pablo. Ang mid-tribulation view usa ka kompromiso tali sa pre ug post-tribulation nga mga panglantaw. Ug tungod ni ana, gipanghimakak niini ang dispensational nga mga prinsipyo. Niini nga panglantaw, dili makita ang kamatuoran nga ang iglesia niini nga dispensasyon usa ka misteryo. Gilibog niini ang Israel ug ang lawas ni Kristo. Katapusan nga atong paghahisgutan niining ato nga pagtuon mao ang view sa post-tribulation rapture. Kadaghanan sa mga argumento pabor sa usa ka pre-tribulation rapture. Mauusab ang mga argumento batok sa usa ka post-tribulation rapture. Ug daghan sa mga argumento batok sa usa ka mid-tribulation view, mauusab ang mga argumento batok sa post-tribulation nga position. Sa kinatibuk-an, kadtong nagtuo nga ang simbahan moagi sa tibuok panahon sa kasakitan, anti-dispensational sa ilang pamaagi. So ingon nga panapos niining ato nga pagtuon, ang rapture dili mahitabo hangtod nga ang katapusang sakop sa lawas ni Kristo magdugang og ang katuyuan sa Dios mahingpit. Apan mahimo kini sa dili pa ang dakong kasakitan. Tungod kay walay bisan unsa sa maong panahon nga may kalabutan sa katuyuan sa Dios uban sa lawas ni Kristo. Kung nahibalo pa si Pablo nga ang mga sakop sa lawas ni Kristo, ang iglesia ni ining dispensasyon sa grasya moagi sa kalisang sa paghari ni Antikristo sa usa ka sinagol nga dispensasyonal nga programa diin ang Dios nagpadagan og duha ka managkalahing programa sa samang higayon, dili gayod maghuna-huna nga dili siya maghatag og pasidaan og instruksyon alang sa pamatasan og pag-alagad ni anang panahona. Ang kamatuoran nga wala niya kini buhata ug ang kamatuoran nga walay pamahayag nga ang mga sakop sa lawas ni Kristo ni ining dispensasyon sa grasya moagi sa kalisang sa dakong kasakitan, maoy lig-on kaayong ebidensya sa usa ka pre-tribulation rapture. Dinhi lamang tama ng ato nga pagtuon niining ato ang class note number 5 sa atong pagtuon sa eschatology.